Armen Drama presents What's the Style? Pagdumot Style! Timan ilang kini. Ngayon abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing na nagtago niya ng dughan mong malibuto. Palami Style. Ipayon ko ikaw. Ihatay ko kanimo ang langit. Lipay ako. Nagpahor ko. Lipay ako. Kasilag Style. Gikasilagan ko ikaw. Magkalimtanahin na lang ta. Dili na ko gusto magkita. Laki pag imuha nino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nahasulat naman sa lapihan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gidalit sa Armen Drama. What's the Style? Ako si Aryan, ginaingon, nga dili di ay lalim alang sa usa ka asawa, nga ang bana badlungon. Kay lagmit, ang asawa, maahatog kunit sa laing lalaki, nga kanunay nga mga blit. Mao kining hitabo sa kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Salamat. Salamat kay Day Aryan, ha? Waklop ang to sa dugay. Gisugot din ko nimo. Kana tungod kay nakita na ko ang kamatinud-anon sa imong kugma. O dili ko gusto dugay-dugay nga uyab-uyab. Magpakasuldayon ta. Oo. O, Day Aryan. Ako inos papa nga mamay din ko nimo. Aron magkasal sa labing madaling panahon. Aryan. Aryan. Agay. Aryan. Human ako kaliko. Humot na ko. Kadugay sa naabot ni Jonas, oy. Mituk ka na rabangganan ako da. Sakto na gining manghuran si Inday. Kanay, may motor na miabot. Sugatan na kong akong bana. Magdali ko. Day, sorry ha. Jonas, Ang gabian ko. nagkainom ka? O, Day. Sangit kong inom sa bayis kong amigo.
Ayaw taon ni Kusba, ha? Mag-drive ka pa bayag motor. Bako ulit madisgrasya ka. Unsao naman lang. Dili na. Saan ako na di mo sa kay ko hubog. Igo ako ni. Sidpok ka man kay maayo. Huwag na ko. Nagsiki naman lang ni siya uli nga makainom ko eh. Unya, tayo na ba og hagok? Ay, dili na ni mahimo. Titsok ko musukot ron nga iya lang kong katulgan. Dako na sintay. Busa kinahanglan nga iya na yun ning manghuran. Sundan ako siya. Tuag ito ron paingon sa kwarto ba? Daan pagit ko. Ngay, naghayang nga naghagok. Paita bining tawhana eh. Siki malang ni kato, katapulan ba ni? Dong, uy. Dong, matasa ba? Manguran na to sinday ba? Dong. Uy. Ay, nagshoot mo mata. Ako kinugmayo. Ay, unsa man na siyang lio? Chikinini? Di mahitabong masayop ko. Chikinini, gud na. Kun mao, may kabit na nga kumbana. Bilin. Lamian niyo, bilin na humutan niyo. Hindi ay, ha? Humutan mo de bilin ay. Akong asawa baho. Dakong bilbil. Animal kang banaha ko. Dako di bilbil, ha? Bilin di ay nga si mong kabit, ha? Bilin di ay. Maudi ay kapirmi kang maluya inik uli nimo. Kay gitupsan ka na des imong kabit animala ka. Pwes di ka magmahay. Way sukod sa baws, Jonas. Trabaho na ko day Aryan, pangga. Oh, sige, trabaho na. Unya inig off ni mo sa trabaho. Ay, kalimot paghapit ni Belen, ha? Si Bilin ba rin? Wow, oy. Ay, sige na ka na. O, yun na pa di ay. Kanang naas imong liog ba? Unsa din na? Kini. Ay, pinaakan na tilas na eh. Oh. Namuha kay gikahot kong mayo. Tilas. Mao ba? Unsa may nga sa tilas? Belen, ha? Dali. Kana kay may chicken dinis liog. Ay kabit yun na. Nagtuhok ang buutan siya, tay. Apan bati siyang pagkabana. Dani pa imong gisugot. Yahay ta karon datos danig litaw pra ba. Nakuha na ko ang cell number sa kapit ni Jonas. Dito siyang cellphone, tay. Makikita ko siyang kabit. Huwag timingon ko nga na ang ako bana. Karong gabi, adtoon ako siya, tay. Nagtaksanay nami. Nagpatuo ko nga, ig-agaw ko ni Jonas. Tulon ko ang iyang gipuy-an, tay. Ay, ig-agaw ka di ay ni Jonas? Oh, naaba siya? Oo, naa sa taas. Bago, pag-iminahuman og torjak. Ay, dang Jonas! Naog diri dong! Dang imong ig-agaw ay, nangita nimo. Igagaw? Oo. Isa mang igagawa, day. Ali lang ka naog lang sa. Ali dong. Kinsa bang igagawa ba ang... ikaw?
Kumusta, Gaw? Kasapyot na gusto ni magsampot, Gaw. Bilin. Dong? Ako ng asawa. Aw, unsa? Asawa ka di ay ni Dong Jonas? Oo niya, unsa may tuyo nimo? Daya, unsa may mong tuyo? Bugno? Ha? Ay, hala. Ako na ra ba ning gianda mga akong kaugalingon? Og ako sa gidning kaugalingon. Busa, dili ti kasi bukan. Dili ko makigbugno nimo. Imo na nang akong bana. Wala hinungdan. Og ikaw, Jonas. Buwag na ta. Aryan, ikaw ni niya? Danny, Aryan, naglagot ko sa kumbana, but please, padayon ako. Nakinahanglan ko nimo. Padayon ako, Danny. Aryan. Oh, nindot ka pa man di ay, uy. Sama ka sumangga nga hamis pa tayo, wa ka pa mapunog. Aslum pa? Kini mo sa nigmangga, aw. Naglukan. Kinuwagan ko na na kumbana, tay. Kaya may kapit siya. Diyos kita. Kita ang magtipon, Aryan. Kita, Aryan. Mangga, aw. Ano na yun, Tani? Matipon. Okay. Aw. Nagbuwagid ni sa kumbana, og si Danny na akong ikatipon ron. Ug manari akong nabalitaan nga si Jonas, gibuwagan na siyang kapit, kay nakakita na sa duglain. Da, Mirisi? Mao ko mga higala ang kaagi ni Aryan dinhining atong tulumanon. What's the style? Mirisi is style. Kining maong sugilanon gisuwat ni Jay Badayos sa direksyon ni Terdy Adrocan, spinner Ariel Mancao, recording editor ni Tayad, soundman Christian The Workers Jano. Tarik ka na to sa RNN Drama.